lagi na po katong padidlak sa buhok. Pwede na bigyan mo pagkabati ah. Kaawa na yung buhok ko. Street, inang kulot. Eh, ang buhok, isa kasi yung ilong. Nung isang tao ng bukay tao na. Mabalugi kong asa na sa panulong ta. Sundan na to. Tama na, Chong. Ato lagi na dito lagi. Sige, ta. Ayo. Oy! Isa naman daw. Kanang, Noy, naarag ka tong mga lutay da nga maayo, Noy. Unsalay noy, kabatak pa na kog naw. Yung kong ginawa. Naarag ko diya, Noy. Ato ako ang boss. Oh, Tumay mo mga lot. katong may kay mga lutay. Ato may Katulad kay kung buhok ko. og dito ka magpatope. Mura jud kag artista. Wow. Kag artista group. Oh, joke na bitaw. Daan palagi ko nga pre. Nanap mo mga burdagol diri oh. Awa na mulit gads. Tuh, amo yung luto ay murag palit. Maawa gini. Sakto giday ka, Chong. Diri-giri mo paalot. Tanong giday ko. Amo sa man. Ay kan na ron parihaw na tanang aluta na nangyaro mo. Pagkapati ah. Dagol ba na? Dagol gyud burdagol. Matay, boss, pagkakatulad, yun kong ulog ni Noy. Ano katol mo kanay imong ulo? Sa may problema na di ay. Katulad kayo siya, boss. Dili kabalok ana. Kinahanglan niya kaya paalot, boss. Dili kabalok ana nga magpalot ka. Usa ato na. Sige, Boss sige. lang ko. Boss! Call. Boss! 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 Oh. Nay magpa-alot ko amigo. Ay sa Andel, ide yun. Ano sa Kung yung amigo kuan siya magpadagol ba? Parehas ako ba? Palot ng tako, boss. Unyara ka dong. Nya na lang ka ay. Nya na lang ka. Tagasam di ka di ay. Nya ni. Dili na to amigo. Ali dire. Alay daw, unsa lang ni mulit. Unahan ni. Mulit, boss. Ay, nagkuhan ng kuhan, boss. Kaning akong kuhan. Bidlocks, boss. Sige daw. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tarong mag-alot, boss. Gitarong manad dong.
nani naman boss ay. Nani nagpakanot tayo diri. Migong na to ni. Wow. Wala buhay! Mulit. Wala pong ang ispiyo. Ang ispiyo. Bata tayo buhay! Mana bos? Mana bos? Mana bos? Mana bos? Mana bos? Ako rin, tantangan niya yung boss. Okay na. Ano tayo? Di lagi Makalaag na jugog vlog yo ani gyud. Wapo kay kung alot to. Malit with dreads.